Daghang mga tawo nga gikan sa kalungsuran ang nangadto kang Hesus, ug sa nagkapundok na sila, iyang gisugilon kining sambingaya. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas og mga binhi. Samtang nagsabod siya, pipila sa mga binhi nahulog diha sa agianan. Gitunob-tunoban kini sa mga tawo ug gituka sa mga langgam. Ang uban nahulog sa yutang batuon ug sa pagturok niini nalaya kay walay tubig ang yuta. Ang ubang binhi nahulog dapit sa mga tunukong sagbot. Ang mga tunukong sagbot mitubo uban sa binhi ug mituok niini. Ug ang ubang binhi nahulog sa maayong yuta. Mitubo kini ug namungag 100 ka pilo. Unya, midugang si Jesus pag-ingon. Busa, pamati kung may dalunggan kamo. Unya, nangutana ang mga tinun-an ni Jesus unsay kahulugan sa maong sambingay. Ug mitubag si Jesus. Ang pagsabot sa mga tinago may tungod sa paghari sa Dios, gihatag na kaninyo. Apan sa uban, gihatag kini pinaagi sa sambingay aron kun mutan-aw sila, dili sila makakita, ug kun mamati sila, dili sila makasabot. Mao kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang mga binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios. Apan mitungha ang yawa ug misakmit niini gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila matuo ug maluwas. Ang mga binhi nga nahulog sa yutang batuon mao kadtong nakadungog sa mensahe ug malipayong midawat niini. Apan wala kini makagamot. Mituo lamang sila sa makadiyot ug unya namiya sa panahon sa pagsulay. Ang mga binhi nga nahulog dapit sa mga tunukong sagbot mao kadtong namati sa pulong sa Dios. Apan ang mga kabalaka ug mga bahandi, ingon man ang mga kahilayan ining kinabuhia, mituok kanila, ug tungod niini ang ilang mga bunga piyasot. Apan ang mga binhi nga nahulog sa maayong yuta, mao kadtong nakadungog sa mensahe ug kinasingkasing nga midawat ug mituman niini, ug mapailubong nagpadayon hangtod nga namunga sila.